Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 26 and 27. Ang giingon dinhi: maingon man usab ang Espiritu nagatabang kanato sa atong kahuyangon. Kay wala kita masayod kung unsa gayod ang kinahanglan natong iampo, apan ang Espiritu mismo ang nangaliyupo alang kanato nga adunay mga pag-agulo nga lawom kaayo alang sa mga pulong. Ug siya nga nagasusi sa mga kasing-kasing nasayod kung unsa ang hunahuna sa Espiritu, tungod kay ang Espiritu nangaliyupo man alang sa mga balaan sumala sa kabubuton sa Ginoo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita kadali mga kaigsuonan, niining ikawalo nga kapitulo sa sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Hanay gayud kaayo nga gipasabot ni Pablo kanato ang buhat sa balaang espiritu sa kinabuhi sa tanang mga Kristohanon. Ang pulong nga pneuma or spirit sa Greek language, 21 kahigayon nga gihisgutan ni Pablo niini nga kapitulo. Ug adunay duha ka main point mahitungod sa balaang espiritu ang iyang gitudlo kanato. Gidescribe ni Pablo ang atong kinabuhi ingon nga kinabuhi diha sa espiritu. Romans chapter 8 verse 5 ang giingon dinhi: kay ang mga nagkinabuhi sumala sa unod nagatutok sa ilang mga hunahuna diha sa mga butang sa unod, apan ang mga nagkinabuhi sumala sa espiritu nagatutok sa ilang mga hunahuna diha sa mga butang sa espiritu. So the Christian life is a life lived in the Spirit. Matag Kristohanon matud pa sa pulong sa Ginoo, gipuy-an sa balaang espiritu diha sa iyang kasing-kasing. Mo kini gipasabot sa Romans chapter 8 verse 9. Ang giingon ni Pablo: apan kamo dili iya sa unod kundili anaa diha sa espiritu, kung tinuod gayod nga ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo. Si bisan kinsa nga wala diha kaniya ang espiritu ni Kristo, wala nahisakop kaniya. So, the indwelling presence of the Holy Spirit sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, dili day kini option. Ang tanang Kristohanon anaa kaniya ang balaang espiritu, ug kung ang usa ka tawo wala kaniya ang balaang espiritu, in other words, ang buot ipasabot ni ana, dili siya iya kang Kristo. And then sugod sa verse 14 mga kaigsuunan, gipasabot ni Pablo ang kahibulungan gayud kaayong kamatuuran ug katingalahan usab nga ang tanang mga anaa diha kang Kristo gipuy-an sa balaang espiritu ug gisagop ingon nga mga anak sa Dios. Romans chapter 8 verse 14 ang giingon dinhi: kay ang tanang mga gimanduan sa espiritu sa Dios mga anak man sa Dios. Unya gipasabot ni Pablo kanato ang pagkamahinungdanon sa balaang espiritu ug sa pagkamahinungdanon niining panalangin sa balaang espiritu. Romans chapter 8 verse 15 ang giingon dinhi: nadawat ninyo ang espiritu sa pagsagop, diin kita nagatawag og Aba, Amahan. So ang balaang espiritu mao ang naghatag kanato og pribilehiyo nga makatawag, makasangpit sa atong Dios, ingon nga atong Amahan. Romans chapter 8 verse 16 ang giingon dinhi: ang espiritu mismo nagsaksi kauban sa atong espiritu nga kita mga anak sa Dios.
Ug human gihisgutan ni Pablo kining mga butanga, iyang gipasabot kanato ang implication nga atong nadawat kung kita mga anak gayod sa Dios. Una, aduna kitay inheritance, aduna kitay mga mapanunod nga mga bahandi. Romans chapter 8 verse 17 ang giingon dinhi, ug kung mga anak nan mga manununod sa Dios ug isig ka manununod ni Kristo. Kung tinuod gayod nga nag-antos kita uban kaniya, aron kita man usab pagahimayaon uban sa usag-usa. Well, sumala sa atong pagpamalandong ni atong miaging simana, wala pa nato madawat ang kinatibuk-an niini nga panalangin, niining kalibutana mga kaigsuunan. Aduna pa kitay mga pakigbisog, batok sa sala, aduna pa kitay mga suliran, mga kalisod nga atong masinatian. Ang mga anak sa Dios niining kalibutana mausahay, makasinati gayod kaayo og tumang kabugaton. Apan, aduna kitay buhi nga paglaom alang sa kahimayaan sa umaabot. Mo kini gipasabot sa verse 18 sa Romans chapter 8. Ang giingon dinhi, kay giisip ko nga ang mga pag-anto sa kamulo nga panahon dili takos nga itandi sa himaya nga ipadayag ngari kanato. Duna kuno kitay paglao mga kaigsuunan, nga bisan pa og tumang kalisod ang atong masinatian niining kalibutana, kining mga kalisod nga atong nasinatian dili ikatandi sa himaya nga nagpaabot kanato. Ug gumikan kay aduna kitay paglaom, magpadayon gayud kita nga adunay pagpailob hangtod nga atong madawat ang kinatibuk-an gayod niini nga panalangin sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Mo kini giingon sa Romans chapter 8 verse 25. Ang giingon dinhi, apan kung maglaom kita alang sa wala nato makita, maghulat kita alang niini nga adunay pagpailob. Ang atong confidence mga kaigsuunan nga kita sinagup nga mga katawhan or mga anak sa Dios, ug ang atong kasiguraduhan sa umaabot nato nga paglaom, kabahin gayud kana sa pagpanglihok sa balaang espiritu sa atong kinasuluran. Ang balaang espiritu mao ang padayon nga nagsaksi kauban sa atong espiritu nga kita mga anak gayod sa Dios. This only applies to the true believers of the Lord Jesus Christ. Gumikan kay ang dili magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo, wala gihatagan og katungod nga mahimong anak sa Dios. Now, kung wala ang pagtabang sa balaang espiritu, ang atong pagpailob mupakyas gayod ug mahimo kitang desperado kung makasinati kita og mga kalisod niining kalibutana. But because of the ministry of the Holy Spirit, nahimo kitang lig-on taliwala sa mga bagyo sa kinabuhi, samtang nagpaabot kita sa atong paglaom sa kahimayaan sa pagbalik sa Ginoo. So gisugdan ni Pablo ang verse 26, pinaagi sa paglitok nga likewise or sa susama niini nga pamaagi or maingon man usab. Likewise, gidescribe ni Pablo ang pagpamuhat sa balaang espiritu sa mga anak sa Dios. There's more. In addition, in the same manner, likewise, sa susama niini nga pamaagi, maingon man usab niini, ang balaang espiritu nagpanglihok sa tanang mga magtutuo ug naghatag kanila og kasiguraduhan ug paglaom. Likewise, sa susamang paagi, maingon man usab niini, ang balaang espiritu nagatabang sa atong mga kahuyangon aron kita makaduol sa trono sa Ginoo diha sa mga pagampo. So bisan pa sa atong prayer life, ang balaang espiritu mao ang nagtabang kanato ug mao kini ang sentro sa atong pagpamalandong niining taknaa mga kaigsuunan. So at this moment, I want to examine the Holy Spirit's role in our prayer life. Ug adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa sumala sa atong teksto. Unang punto, our inability. Wala kitay katakos, huyang kita. Ug unsa nga matang sa kahuyangon ang anaa kanato? Well, huyang kita sa daghan kaayong mga pamaagi. Apan niini nga passage mga kaigsuunan, very specific ang pagpasabot ni Pablo kanato mahitungod sa atong kahuyangon.
huyang kita diha sa mga pag-ampo. When it comes to prayer, aduna gayud kitay kahuyangon sa unsang pamaagi mga kaigsunan. Well, huyang kita sa atong abilidad nga masayra nato kung unsa gayud ang kinahanglan natong ipangayo sa Ginoo diha sa mga pag-ampo. There are many times nga wala gayud kita masayod kung unsa ang atong ipangayo sa Ginoo. Gumikan kay dili man kita omniscient kining nasayod sa tanang mga butang. Wala kita nasayod sa atong kaugmaon. So, wala gayud kita masayod kung ang atong gipangayo diha sa mga pag-ampo alang bagayod kini sa atong ikaayo mga kaigsunan. Sometimes mangayo kita og mga butang but we do not know kung ang atong gipangayo alang bagayod kini sa atong kaayuhan. Mao gani nga kung atong paminawon si Santiago mga kaigsunan, iyang gitudlo kanato nga kung moampo kuno kita atong isulti nga if it be your will. Kung imo kining kabubuton, tungod kay wa kita masayod sa kabubuton sa Ginoo alang sa atong kaugmaon, pero ang Dios nasayod. He is the Alpha and the Omega, the first and the last. Nasayod ang Ginoo sa utlanan gikan sa sinugdanan ug nasayod ang Ginoo sa resulta sa tanang mga butang. Mao kini ang unang punto, ang atong kahuyangon, ang atong inability. Ikaduhang punto, ang atong tabang, ang atong aid. Huyang kita, dunay nagatabang kanato. Ug gipasabot ni Pablo nga ang balaang espiritu mao ang nagatabang kanato. Verse 26, ang giingon dinhi, maingon man usab, ang espiritu nagatabang kanato sa atong kahuyangon. Kay wala kita masayod kung unsa gayod ang kinahanglan natong iampo, apan ang espiritu mismo ang nangaliyupo alang kanato nga adunay mga pag-agulo nga lawom kaayo alang sa mga pulong. Dunay duha ka interpretation kung atong tun-an ang Greek language, ang original language niini nga passage. Ang unang interpretation mga kaigsunan is that wala gayod kita masayod, ignorante kita kung unsa ang mga angayan natong ipangayo sa Ginoo. Mangayo kita alang sa daghang mga butang but we really do not know kung unsa gayod ang angayan natong ipangayo sa Ginoo nga makaayo alang kanato. Ug ang ikaduhang interpretation niini nga passage is wala pud kuno kita masayod kung unsaon nato pagpangayo. So una, wala kita masayod kung unsa ang atong pangayoon diha sa mga pag-ampo, ug ikaduha, wala usab kita masayod kung unsaon nato pagpangayo, kung unsaon nato sa pag-ampo. Naay mga times nga kinasingkasing gayod natong gipangayo ang usa ka butang, pero wa kita masayod kung makaayo ba kini kanato, gumikan kay dili man kita mga propeta. Wala man kita masayod sa hunahuna sa Ginoo, pero nangayo gihapon kita sa specific nga butang nga atong gipangayo. Unya, sa atong matang sa pag-ampo sa pamaagi niini, mausahay ang atong mga pag-ampo selfish, kaugalingon ra nato ang atong gihunahuna, ignorant kita and narrow sa atong mga panghunahuna. But once again, ang balaang espiritu nga ania kanato, nagatabang kanato sa atong kahuyangon, nangaliyupo siya alang kanato nga adunay mga pag-agulo nga dili gayod malitok sa tawhanon nga pinulungan. Now mausahay ang usa ka magtutuo aduna gayoy kalisod nga giatubang nga dili gayod niya masulbad, unya dili siya makamaong muampo sa Ginoo. Gumikan sa kabugaton sa iyang gibati, he doesn't know how to even approach God in his prayer. Nasayod siya nga kinahanglan siyang muampo, pero wa gayod siya masayod kung unsaon niya pag-ampo, unsaon niya pagpamulong. And in those instances, mga kaigsuunan, ang balaang espiritu nagatabang kanato, siya ang nangaliyupo alang kanato, nga adunay mga pag-agulo nga dili gayod malitok sa tawhanong pinulungan. Ang balaang espiritu nagatabang kanato sa atong mga kahuyangon, our inability nga muampo kita intelligently about situations, pinaagi sa pag-ampo nga adunay pag-agulo nga dili gayod malitok sa tawhanon nga pinulungan. Dili kini gift of tongues mga kaigsuunan. Gumikan kay kining pag-agulo sa balaang espiritu dili man diha sa pulong. It is just groaning. Mao kini ang gipasabot sa Biblia kanato. Ug kini nga pagpangaliyupo
sumala kini sa kabubuton sa Ginoo, nahauyon kini sa kabubuton sa Dios. Ang giingon sa verse 27, ug siya nga nagasusi sa mga kasing-kasing, nasayod kung unsa ang hunahuna sa espiritu, tungod kay ang espiritu nangaliyupo man alang sa mga balaan, sumala sa kabubuton sa Ginoo. So dili di ay mutaliwas ang balaang espiritu gikan sa kabubuton sa Ginoo sa iyang pagpangaliyupo alang kanato. Ang pangayoon sa balaang espiritu in line gayud kini, sumala gayud kini sa kabubuton sa Ginoo. Ang verse 26 nagaingon nga ang balaang espiritu nagampo alang kanato, sumala sa kabubuton sa Ginoo, nga aduna gayoy kainit, adunay intensity, adunay pag-agulo, nga dili gayod malitok sa tawhanon nga pinulungan. Ug ang Dios iyang tubagon ang pagpangaliyupo sa balaang espiritu alang kanato. Ug ang resulta mao kini ang atong pagpamalandong sa sunod nga semana, anaa sa verse 28. All things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. Ang Dios magapanglihok sa tanang mga butang alang sa atong ikaayo. So samtang ang balang espiritu nangaliyupo alang kanato, ang Dios mutubag sa iyang mga pag-ampo, and therefore all things will turn out for our good in the unfolding providence of the Lord. Ang giingon ni Pablo, mga kaigsuunan, mao nga ang atong kapakiyasan nga masayran ang kabubuton sa Ginoo, ug ang atong kahuyangon nga muampo sa Ginoo specifically and assuredly, gitubag kini sa balaang espiritu. Gitagbo kini sa balaang espiritu nga siya mismo mao ang muekspresar ngadto sa Amahan pinaagi sa iyang mga pagpangaliyupo, muampo siya alang kanato according to the perfect will of God. Kung wala kita masayod kung unsa ang atong pangayoon or unsa ang atong iampo, and yes, kung magampo kita alang sa mga butang nga dili ra gayo di ay alang sa atong kaayuhan, kay wa man kita masayod mga kaigsunan, dili kita kinahanglang maguol o mabalaka. Gumikan kay makasalig kita sa buluhaton sa balaang espiritu nga mao ang naghatag or naghimo og hingpit nga pagpangaliyupo alang kanato. Ang Amahan nakasabot sa pagpangaliyupo sa balaang espiritu alang sa tanang mga katawhan sa Dios, bisan pa og wala nato kini mapamatii or madunggi. Masayran nato nga ang iyang pagpangaliyupo epektibo gayud kaayo in securing God's help alang kanato, gumikan kay ang balaang espiritu nagampo in harmony sa kabubuton sa Ginoo. Sumala gayod sa kabubuton sa Ginoo. Og isip usa ka espiritu nga nagpuyo diri kanato, nasayod siya kung unsaon pag-interpret ang atong mga panginahanglanon. Nasayod gayod kaayo ang balaang espiritu kung unsa gayod ang tinuod nato nga gikinahanglan, ug nangaliyupo siya sumala niini alang kanato. Siya ang atong maghuhupay ug siya ang atong mananabang nga gihatag sa atong Dios alang kanato. Mao gani nga ang giingon ni Pablo, muampo kuno kita sa tanang higayon diha sa espiritu. Ephesians chapter 6 verse 18. Ang giingon dinhi nga nagampo sa tanang panahon diha sa espiritu, uban sa tanang pagampo ug pangaliyupo alang niini, pag maigmat kamo uban sa tanang paglahutay nga nagbuhat og pagpangaliyupo alang sa mga balaan. So adunay tulo ka matang sa pag-agulo niini nga chapter 8 sa Romans, mga kaigsunan. Una, ang kabuhatan nag-agulo kuno. Ikaduha, kita usab nag-agulo gumikan sa mga kalisod nga atong nasinatian. Ug ikatulo, ang balaang espiritu nag-agulo sa matang sa pag-agulo nga dili gayod maekspresar sa tawhanon nga pinulungan. Mao kadto ang ikaduhang punto, ang atong tabang. Ang balaang espiritu ang nagatabang sa atong kahuyangon. Ikatulong punto, ang atong assurance, ang atong kasiguraduhan. Mao kini gipasabot sa verse 27 sa atong teksto. Ang giingon dinhi, ug siya nga nagasusi sa mga kasing-kasing, nasayod kung unsa ang hunahuna sa espiritu,
tungod kay ang espiritu nangaliyupo man alang sa mga balaan, sumala sa kabubuton sa Ginoo. It really gives us the assurance. Ang Dios Amahan ang nagasusi sa sulod sa atong kasing-kasing. Ug makalilisang gayud kini nga kamatuoran nga ang Dios nagasusi sa sulod sa atong kasing-kasing. Apan niini nga punto sa sulat ni Pablo, nagasusi ang Ginoo sa atong kasing-kasing aron iyang sayran kung unsa ang pangaliyupo sa balaang espiritu mahitungod kanato, aron iyang masayran kung unsa ang giagulo sa balaang espiritu alang sa tanang mga katawhan sa Dios, aron iya kining matubag. So this is the encouragement nga gihatag ni Pablo niini nga passage. Ang Dios Amahan nga nagsusi sa mga kasing-kasing sa iyang mga katawhan, nakasabot gayod kaayo sa atong tinuod nga panginahanglanon, sumala sa pagpangaliyupo sa balaang espiritu. Tungod kay nasayod ang Dios sa hunahuna sa balaang espiritu nga nagampo alang kanato, alang sa atong mga panginahanglanon, sumala sa iyang kabubuton. Ang giingon sa Psalm chapter 7 verse 9, ang giingon dinhi, o itugot nga ang dautang buhat sa mga dautan matapos, apan pabaruga ang matarong, kay ang matarong nga Dios nagasusi sa mga kasing-kasing ug mga hunahuna. So ang balaang espiritu Dios, and therefore nasayod ang balaang espiritu kung unsa ang iyang ipangaliyupo alang kanato. Ang verse 27 once again mga kaigsunan nagaingon, ug siya nga nagasusi sa mga kasing-kasing nasayod kung unsa ang hunahuna sa espiritu, tungod kay ang espiritu nangaliyupo man alang sa mga balaan, sumala sa kabubuton sa Ginoo. And that is why the result is Romans 8:28. All things work together for good to those who love God and to those who are called according to His purpose. So unsa man ang encouragement nga gihatag niini nga passage alang kanato mga kaigsunan, ma-encourage gayud kita nga dili kita muhunong diha sa mga pagampo. Dili kita muundang sa mga pagampo. Bisan pa og hunghungan kita ni Satanas nga walay pulos ang atong pagampo, pakiyas lamang kini. Pero atong sundon ang giingon sa Biblia nga muampo kita nga walay hunong. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Pagampo nga walay hunong. Mubo kaayo nga sugo pero kinahanglan natong sundon. Kung ang atong kasing-kasing bugnaw kaayo, walay gana diha sa mga pagampo, ayaw hulata igsuon nga muinit ug utro ang imong kasing-kasing ayha pa ka muampo. Ampo karon. Taliwala sa kabugnawon sa imong kasing-kasing, taliwala sa kahuyangon sa imong kasing-kasing, tawag sa Ginoo. Gumikan kay ang balaang espiritu mao ang nagatabang sa atong mga kahuyangon. Siya ang mutabang sa imong mga kahuyangon. Ang balaang espiritu nangaliyupo usab alang kanimo ug alang kanako nga mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 26 once again. Maingon man usab ang espiritu nagatabang kanato sa atong kahuyangon. Kay wala kita masayod kung unsa gayod ang kinahanglan natong iampo, apan ang espiritu mismo ang nangaliyupo alang kanato nga adunay mga pag-agulo nga lawom kaayo alang sa mga pulong. Kay hibulungan gayod kini nga kamatuuran mga kaigsuunan. Aduna di ay duha ka nangaliyupo alang kanato. Sa langit, ang atong Ginoong Hesukristo nangaliyupo alang kanato, mao kini ipasabot sa verse 34. Ug diri sa atong kinasuluran, ang balaang espiritu mismo nangaliyupo usab alang kanato. Dako gayud kaayo ang gugma ug pag-atiman nga gihatag sa Ginoo alang sa iyang mga katawhan. Adunay duha nga mga nangaliyupo alang sa mga Kristohanon. Sa tuong kamot sa Ginoo didto sa langit, Hebrews 7:25, si Kristo nangaliyupo alang kanato ug ang balaang espiritu nga nagpuyo diri kanato nangaliyupo usab alang kanato. Mao nga adunay duha ka tinubdan sa atong paglig-on, encouragement, isip magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo.
the blessed hope within us because of the work of the Holy Spirit, and the intercession of the Lord Jesus Christ in the right hand of the Majesty, alang sa mga katawhan sa Ginoo. Ug ang Balaang Espiritu mao ang nagtabang kanato nga atong masabtan kining mga butanga. So kini nga arrangement sa Ginoo aron mo supply sa tanan natong gikinahanglan, gumikan kini sa iyang dakong gugma alang sa iyang mga minahal nga mga katawhan. In other words, walay mga pag-ampo sa mga katawhan sa Ginoo nga baliwalaon sa Dios. Iya gayong pagatubagon, gumikan kay ang atong mga pag-ampo bisan pa og huyang ug bisan pa og at times dili nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo, pero sa laon kini sa Balaang Espiritu. Ang Balaang Espiritu mao ang nagatabang kanato nga ang pag-ampo nga insakto nga makaabot sa trono sa Ginoo sumala gayod sa kabubuton sa Dios. It is because the Holy Spirit intercedes for us with groanings unutterable by human language. Pero dili ingon niini ang pag-ampo sa mga wala diha kang Kristo. Sa mga dili magtotoo, moampo mampod kunuhay kuno sila. Apan adunay warning ang Proverbs chapter 15 verse 8 alang kanila. Ang giingon dinhi, ang sakripisyo sa dautan dulumtanan alang sa Ginoo. Meaning to say, ang pag-ampo sa mga dautan dulumtanan alang sa Ginoo. Ug sumpay pa, apan ang pag-ampo sa matarong pagadawaton niya. Higala unsaon man nga ikaw pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. Dili pinaagi sa imong kabuutan, dili pinaagi sa imong pagpaningkamot nga mahimo ikawng matarong atubangan sa Ginoo. Ang imong pagkamatarong hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios. Ug klaro kayong gipasabot sa Biblia, walay matarong, wala bisag usa. So unsaon man nga ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako, mahimong matarong atubangan sa Ginoo. Dili pagkamatarong nato ang atong saligan, kundili pagkamatarong ni Kristo nga isulob diha kanimo kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig lamang kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ang dugo ni Kristo imong saligan aron mutabon sa tanan nimong pagkadautan. In other words, pagkamatarong ni Kristo ang imong gikinahanglan ug ang dugo ni Kristo ang imong gikinahanglan, maangkon nimo kini, madawat nimo kini kung imong hinulsulan ang imong sala ug musalig ka lamang kang Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Ug kung mahitabo kini, ang tanan nimong mga pag-ampo ikalipay sa Ginoo ug iyang tubagon sumala sa iyang kabubuton, pinaagi sa pagpangaliyo po sa Balaang Espiritu alang kanimo ug alang kanako. Busa ayaw na paglangan-langan pa, dangup kang Kristo, saligi siya, tuuhi siya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karuna, basin ug ugma, ulahi na ang tanan. Amen. Even in the hollow of His blessed hand, never foe can follow, never traitor stand. Not a search of glory, not a shade of care, not a blast of hurry, touch the Spirit there. Stay upon Jehovah, hearts are fully blessed, finding as He promised, perfect peace and rest. Every joy or triumph falleth from above, traced upon our dial by the Son of Love. We may trust Him fully, all for us to do. They who trust Him wholly, find Him wholly true. Stay upon Jehovah, hearts are fully blessed, finding as He promised, perfect peace and rest.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.